sa suporta sa Sirok TV guys, salamat jud kayo day. Kay dili tungod ninyo, di gid maabot og noon gamay pa kayo guys. Ang akong subscriber na guys atong pag kuha January 5, 95 pa to guys, 95 nya. Pagkasunod guys pag January 10 kay 100 na. Diyon, wala ko na pinupin sa YouTube guys pag January 15 akong gitan-aw is 100 na siya. Yeah. Pag last na ko tanaw guys, YouTube channel guys is 121 na guys. Salamat dahil sa nisuporta sa akong YouTube channel na Sirok TV. Hinaot unta ko nga modaghan pa akong subscriber. Pag ginawa mo suggest of content guys, pwede just comment YouTube channel guys. Hinaot unta ko nga matabangan ko ninyo. Kay beginners ko guys, bag-o pa ko gasugod na yung YouTube channel. Ano yung kuhan dahil YouTube. Unta, matabangan ko ninyo. Dili sa din na marikayan guys, kanadayang paras na ako beginners, lagi na masayo, o kanang sa mingon nga, mo to yung video, batiya niyo eh. Sa yung video, natural eh. Beginners naman ta. Natural sa na, wala man perfectong tao diri sa kalibutan. Nya, sa kanadayang uban na beginners, paras na ako, laban lang tayo, nanang gina. Pagsuway lang, lockdown sa itong kagalingon, pagsuway lang gina, dapat strong lang kita guys. Paras na ako, daghan kayo ni lockdown yung sa akong YouTube channel guys. Daghan as in, daghan na jud kayo. Nanang ko nga, ako ato, lingaw-lingaw lang, ginahanta ko makatabang sa sikataw eh. Paras karon lockdown, ginahan ko makatabang. Magabuhat ang video, karang makatawa ang mga tao, harong matabang na, hindi lang kasi na sigawas, stay at home lang ta ba? Na ya. Moto di man makakuan mo guys, daghan biga abatya sa imong kuan may content og nagay may suggest sa content, sultian lang ko ninyo nya. Kung di gani i-comment lang ninyo sa ubos aron makasuggest o makakuan sa content. Untay na tabangan ko ninyo guys. Sa subscribers sa din ako guys, sa mga viewers, salamat so guys sa suporta sa akong video sa akong YouTube channel ya. Di kita mo kalimtan o kanaday sa nitanaw sa kani nagadagan akong viewers guys o sa akong subscriber din nakadaghan dai. Salamat sa kay nabot nag 100 plus. Thanks God. Salamat sa suporta. Ug unta hinaut ko nga mudaghan pa unta na. I hope nga mudaghan pa. O kani guys, ma-improve na akong YouTube nga beginners. Nga small nga YouTube. Dili sa ni para sa kuara. Ginahan ko makatabang sa akong silingan. Guys, kato na isang mga beginners nga YouTuber no. Paras nako. Hinaut unta ko nga magtinabangay unta ta guys. Please lang magtinabangay ta. Dili ni para sa akuara, para sa ni sa mga tao nga suporta nako. Please lang magtinabangay ta niyo sa mga beginners. Sa kuan po dai Tagaytay to Vines. Di ta mo kalimtan mga idol. Di kita mo kalimtan yun. Magtinabangay ta ninyo idol ah. Yan eh. Di na tamingan lang kay ang uban ho kay lagod, sorry kay sa uban niya. Di na basta Tagaytay to Vines. Idol kay mo. Hinatunta nga magtinabangay ta ninyo. Og sa mga vloggers po dai, sa mga YouTuber nga gagmay followers pa, hinaut ka hinatunta nga magtinabangay ta ninyo kay krisis ang panahon karon kay nay COVID. Dili ni para sa kuha, para ni sa mga tao ni suporta nako. Thanks, so God bless niyo tanan. Hinaut ko nga may maglawas tanan. Stay at home lang sa ta. Kay napay COVID-19. Thanks.